Very effective organic fertilizer sa atong mga tanom na gulay o prutas. Kung ikaw kay nagagarden in organic way, pareha na ho, mao ni one of the organic fertilizers nga akong ginabuhat para sa akong mga tanom. Ang paghimo og organic fermented plant juice. Safe, makatipid ta sa materials na need, ug sure ta nga safe ang tanom na atong ginakaon. Ang fermented plant juice kay good source of nitrogen nga maoy makapahimsog ug makapag-green og maayo sa atong mga tanom. Ang ginabuhat nako kay nagakuha ko og mga dahon na kanang naara sa among palibot na dali ra kaayong managhan, like madre de cacao, madre de agua, saging, and ang pinaka-importante nga dahon kay malunggay. Gigunting-gunting nako ni sila og pagamay, then gibutang sa container o gibabad sa molasses. Kung wala mo'y molasses, pwede ra mo gamit og asukal. Ang ratio ingani kay kung unsa kadaghan ang mga dahon, mausad kadaghan ang molasses. Nya gi-ferment ni nako og pila ka days. The longer, the better, aron matunaw jud og maayo ang mga dahon. Ang na-extract nako ani kay maoy ahong gihimo na pangbisbis, spray og drenching sa ahong mga tanom. So pwede ra jud ni natong i-try sa atong mga garden.